Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, and the hush of mercy breathing. Jesus saves. Hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga higala, mayong adlaw na usab, kini si Pastor Mark sa Sidon o niyan sabta sa ato ang the 15-minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Ug atong hisgutan karon mga higala, now is the day of salvation. Karon maong adlaw sa kaluwasan, dili ugma, dili adto na unya sa eternidad, maangkon ni nato adto ta makaangkon niini, no mga higala, niyon ang Bible karon, no karon ni nato maangkon, no say mag langay-langay ta, no ato bitong makita nga sa diha nga nay usa ka tawo mamatay utangan og Biblia sa iyahang kamot, no saon man na nga mubasa pa bagud ang patay, dili na ang higayon karon mga higala, karon mintras buhi pata, no kay sa matud pa sa ikaduhang Korintos 6 bersikulo 2, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan, sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo. Tanawa karon mao nang panahon nga gikahinangpan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ingon ang Biblia, ako nagtabang kanimo, no? So si Ginoong Hesus mo'y nagtabang kanato sa atong kaluwasan, no? Dili kitay nagtrabaho niini, dili kitay nagpalansang sa krus, kundi si Ginoong Hesus. Siya'y nagtabang nato, dili man ni iyahang sala, matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5:21, kay siya mihimo na kaniya nga sala alang kanato, kinsa wala nakaila og sala aron kita unta mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya, no? Dili to iyahang sala, ato tong sala iyang gipas-an dito sa krus sa Kalbaryo, no? Muna niyon ang Bible nga iyahatang gitabangan. Muna niyon ang Biblia, karon mauna ang panahon nga kay gikahinangpan. Tanawa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Tungod kay mga higala, nabayran na, no, ang kabayaran sa sala, ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Ang tawo may impyerno karon tungod kay wala siya manluluwas sa iyahang kinabuhi. Dili tungod kay makasasala siya, pero tungod kay iyang gibalibaran ang nagbayad sa sala, no? Naanay ni bayad sa sala, naanay manluluwas. Anong maningkamot pa man ka nga naa may manluluwas, naa may dalan, ngano maghimo man kag imong dalan, no? Ang Yawa himuan ta niya laing dalan tipas sa dalan nga iya sa Dios, no? Simang kaayo, dili ka matuuran, mga bakak sa Yawa, no? Kanang paghimog maayong buhat aron malangit ta sa Yawa man na, di man na sa Ginoo, no? Di man na pagtulun-an sa Dios. Kay kun ang kaluwasan pinagi pag maayong buhat, ngano mamatay pa man si Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Walay kapuslanan niyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo, pwede man ditang maluwas pinagig maayong buhat. Nga kung pinaagi lang sa pagtuman sa balaod, pwede di ay, no? Nga gani atong unang ginikanan, usa lang gani kabalaod sa Dios, nakasupak man gani kita pakaha nga tagaan tagnapo ug uban pa nga mga balaod, no? Kinaiya natong mga tawo masinupakon gyud ta, mga gahi tag ulo. Apan salamat sa Dios nga kining kaluwasan sa tong kalag gibayran na ni, no?
ningon ang Biblia diha ni Ginoong Hesus Kristo. Muna nga ang Bible nagtanyag nato nga karon nato ni siya dawaton, karon ni nato siya saligan nga si Kristo lang ang manluluwas. Ayaw paghuwat og ugma mga higala kay basin ulahin na, no? Ulahin na kay ni kamatay nato matud pa sa Hebrehanon 9:27 ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human nini ang paghukom. Ini kamatay na to mga higala hukom na dayon na sa Dios, langit ba kag impierno ba ka. Ang tao malangit tungod ni Ginoong Hesus Kristo, ang tao may impierno tungod kay ang gibalibaran ang manluluwas. No, mao kanay paagi sa Dios sumala sa Biblia. Muna basaha ang imong Bible, ayaw pabilin nga mag-ignorante ka, no? Diha lang ni Ginoong Hesus Kristo ang dalan sa langit. No? Ayaw huwata ugma, no? Nya na lang na busy pa ko. Trabaho pa ko. Saraman unya na ba? Basin baya mo ugma wala na ka. Munang sa James 4:14 niyon ang Bible, sanglit kamo wala na sayod unsa ang mahitabo sa ugma kay unsa ba ang inyong kinabuhi kini sama sa aso nga nagapakita sa mubong panahon unya nagakahanaw. Atong kinabuhi mubo ra, atong kinabuhi daklit lang, no? Dayon mawala lang, mga matay ra ta. Ang kamatayon di na siya mananghid nato, moabot lang na siya og kalit. Ang importante mga higala, giingnan ta sa Bible. Excuse me. Niyon lang Bible nga karon, no? Karon nga makadungog ka, ayaw langay-langaya. Susiha sa Biblia unsang pamaagi nga ikaw makaangkon og kaluwasan sa imong kalag. Kay walay lain nagtug-an og kamatuoran Biblia ra. Kay kung dili gyud nimo dawaton mga higala nga maong kamatuoran, ingon ang Bible di gyud ka makaikyas, no? Sa Hebrehanon 2 bersikulo 3, unsaon nato sa pag-ikyas kun dili kita manumbaling sa mao kadako nga kaluwasan. So wa gyud kay ikyas, no? Mayon ka wa ko nahibaw Lord. Gipahibaw na ka, nakadungog na ka, imo lang gisalikway. Imo lang giingon diri sa Biblia, wa lang nimo panumbalinga, wa lang yung ka nagtagad, no? Kay kung dili ka magtagad sa imuhang sa ato bitong kinabuhi, kung di ka magtagad og eskwela, no? Asa ka padong wala kay tarong panginabuhi. Na kung dili sad ka magtagad sa imuhang eternidad, wag yung kay padulngan, no? Impierno gyud ka kay impiernohonon naman tatanan kay makasasala ta, impiernohonon man tatanan tungod kay kaaway ta sa Dios, impiernohonon ta tungod kay nataw ta aning kalibutan nga masal-anon, no? Asa man ka padong, naning kamot ka, naninguha ka, no? Di man na mo'y pamaagi sa Ginoo, paagi sa Dios nga ikaw maluwas, makaangkon nining kaluwasan, no? Kay mintras buhi pa ka, kay paagi sa Dios sa kaluwasan mao man ni. Sa Juan kapitulo 3, no? So nini siyang gibalik-balik, oh. 16 kay ang Dios nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag siyang bugtong ipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan, no? Aduna nay kinabuhing walay katapusan. Kaya ang Dios wala mipadala siyang anak dinhi sa kalibutan aron sa paghukom sa silot, apan aron ang kalibutan pinaagi kaniya maluwas. Siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot, apan siya nga wala nagatuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalan sa bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. So mga higala, alaot kaayo ka nga kung tigpaminaw lang ka. Alaot kaayo ka kun wa lang gyud ninimo panumbalinga ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Imagine ha, libre walay bayad, wa gyud ka gipabuhat sa Ginoo, wa gyud ka gipabayad sa Ginoo. Gitagaan gyud ka og
Gitagaan gyud ka og higayon sa Dios nga makaangkon niini, no? Gasa ni siya nga imong dawaton, no? Episo 2:8 tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo gasa kini sa Dios. Naunsaon man nimo pag-angkon na ani nga gasa kun imo lang ni siyang balibaran? Naaman ko'y ako pastor kay bawo man sad ko. Naam sad mi amo ang relihiyon. Mga higala, dili ni siya unsa ang imong relihiyon. Ang importante naa ba kay relasyon sa Ginoo. Ang importante nasayod ba ka sa kamatuoran. Ang importante nakaangkon ba ka aning kinabuhing walay katapusan. Kay kini nga kinabuhing ka walay katapusan diha lang nimo maangkon ni Ginoong Hesus Kristo. Mula ningon ang Bible, karon maong adlaw nga gikinangpan, karon maong adlaw sa kaluwasan, no? Dili nimo siya ugma-ugmaon, dili nimo siya langay-langayon kay basin maunhan kas kamatayon, no? Basin maunhan kas kamatayon, wala pa ka nakadesider nga himong gihimo si Kristo nga imong maluluwas. Ulahin na, no? Ulahin na. Kay ni kamatay na to mga higala niyon ang Bible, hukom na siya. Karon mao ang panahon, karon mao ang grasya nga gihatag sa Dios kanato nga makaangkon ta nining mao nga kaluwasan. Kay kun dili nimo maangkon mga higala, disgrasya gyud ni sa imong kalag. Impierno gyud ang imong padulngan. Mo nagagitagaan gyud tag kahigayunan sa Ginoo nga makadungog mintras buhi pa ta. Kay ang patay wala na. Ulahi na gyud na ang tanan. Mo na ningon ang Bible karon, no? Ayaw langay-langaya mga higala. Ang Dios nagpaabot kanimo, no? Ningon si Ginoong Hesus Kristo, duol ka nako, no? Duol ka niya, nagatuktok siya sa imong kasing-kasing karon. Ayaw siya balibari. Ug ako'y paniguro nimo mga higala nga ikaw maluwas, makaangkon ka sa kinabuhing walay katapusan kuyog sa Ginoo. Kay kun imo ni siyang balibaran, I'm sorry to tell you, impierno gyud ka. Muna nga ini kahuman ani mga higala adunay pag-ampo sunda kini. Uban sa kamatinud-anon sa imong kasing-kasing nga ikaw interesado nga makig-uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Dawata si Kristo nga imong manluluwas ug ako'y paniguro nimo makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Ug sa sunod na usab nga higayon kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat. Mayong adlaw kaninyong tanan ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala kini nasab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.